Hustisya ang ipanawagan na karon na sa mga anak sa pulis nga si Staff Sergeant Alfredo Pagaling nga napusilan patay ni atong Sabado sa Kadlawon. Nahitabo ang insidente dito sa lungsod sa Minglanilla samtang nag-duty pa niyang higayuna ang pulis. Samtang adunay natumbok nga mga person of interest ang kapulisan. Ani ang report. Kini ang kuha sa closed-circuit television sa Minglanilla Municipal Traffic Command Center alas 3 sa Kadlawon sa milabayng Sabado. Kung makita niya ang patrol car from the below the back of the driver side, nilapos po siya sa kanang passenger seat sa right side. Kahinugon ang gibati og panawagan sa hustisya ang ipinayag nilang Angeline Pagaling, 28 anyos, ikaduhang anak, ug Alejandra Pagaling, 15 anyos, kamanghurang anak sa napatay nga pulis. Nagsabot pa sila ni Angeline ug ang iyang amahan nga hikayon sa ilahang piyesta sa miaging Sabado. Mato ni Angeline, mag-optional retirement na ang ilang amahan sunod tuig ug mipasali kanila nga apuran silang 7 ka mga anak og tag 100,000 pesos nga bahin sa 3 milyones pesos nga madawat unya gikan sa retirement pay sulod sa 33 ka tuig nga pagpangalagad isip pulis. Samtang si Alejandra gusto magpulis human mamatay ang ilang amahan, inay mag-flight stewardess. Ako may mutabang sa kong inahan. Kay mamingon tabang-tabangin na yun inahan kay nasa gipamati. Kay laban ako yung mama. Pag-amping niya sa kaan ba? Pag nanaka sa nangit. Anya, unta, maamo lang sa ba? Matagag-hustisya ang mamahan ba? Kauban si Rinante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.